mas mahimong luwas na gyud ang atong pagtabok sa umaabot. Og makita nato karon nga nagpadayon ang pag-ayo sa Consuelo Bridge kaniadtong July 31, 2026. Gisugda na gyud ang pagpatrabaho o ang pag-repair sa maong mismong tulay. Isip kabahin sa padayon nga pagpaningkamot sa LGU Kantilan aron mapalambo ang kaluwasan sa publiko og masiguro ang luwas nga agianan alang sa mga motorista, residente ug bisita. Kabahin usab kini sa pagpangandam sa lungsod alang sa Kantilan Marathon 2026 aron masiguro ang luwas ug kasaligan nga ruta alang sa tanang mga partisipante. Kay diri ra ba ang ruta sa mga ni-accept sa challenge sa 42 kilometers run. Basta kay challenging kay ni nga area, kay peaceful og hamugaway ra ang ruta og naapatay chance nga makatabok diri sa pinakataas nga wooden bridge nga nagkonektar sa Kantilan proper to Consuelo. So sa katong nangutana kung pwede mamaagian og 4 wheels ang tulay diri. So sa atong nahibal-an di pag pwede single motor, sidecar, bao-bao, tricycle o mga lightweight ra gid ang pwede makaagi diri. O sa ato gid ning ampingan kay mao ra ba ni ang shortcut para makaabot ta sa Kantilan or sa Consuelo. Og iwasan na lang pud nato ang mga dagkong sakyanan nga mangagi para makalikay ta sa penalty. Ride safe everyone.